Hello guys! So, good morning! Tungas dahil mi karon sa bukid kay maghatod ko og sudan sa ako ang papa. Oh, mani akong sako dala. Nagmotor mi sa kumbana pero kay lisod kay ang dalan ug duol-duol na mi diri mao nga nagbaklay na ako kay nindot kay ang view diri sa bukid. Ug tuan na dito. Naguna na ang akong bana, nagmotor kay hadlok kay sakyan kanaog jud. Ay, kanindot sa nature. Anak mo po. Diara na ibilin. Ha? Buak ng lubi. Tambuni og kuan. Dool na misa. Iya papa. Bilin ra ang motor kay di na malusot. Lisod na ang dalan. Wa pa natunaw tanan ng ice. Wala pa natunaw kay ang ice. Ha? Ang ice ba? Libon kayo ang dalan. Insakto gid laging baklayon ni papag kanang di siya matod sa motor. Irampo. Dagko na kayo dugay naman na. Sakto gid ang mani ila ni Jumi. Jumi katong kimpang sa unang agpamaligya gulay. Iyang asawa kay ag-abroad unta. Naghay bunga yang nangka dayo. Wa pa nahinog. Nami diri abot nami si father naminaw sa iyang radyo bumbo. Balita mga kabombo, diri sa itong pagbalagubad sa minutos na nagalabay sa alas 9. Diri sa itong pagbalagubad sa minutos na nagalabay sa mga kabombo. Yung mama. Ha? Reklamante. Naglampas lagi kan sa ubas?
Mayor Salvador Supermarket ni atong Dagbayan Si Papa. ganang problema sila basura Yung niya. payag. Sila ato ra ring tagaan niya patagad mga kabumbo. Na si Edgar? Sakay na ta sa itong habal-habal.